May gabi na sa natong tanan, sama sa gihapon. Ani nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kung kamo makatanaw ani, maayong adlaw kung adlaw man, maayong gabi kung gabi eh. Kay nag-program ko diri sa Facebook, alas 7 sa gabi ngadto sa alas 8. Muna akong time. Ikan sa Lunes ngadto sa adlaw nga Biyernes. O wala pasok sa YouTube, mao gihapon ni nga mao gihapon nga broadcast. Ug mo nang ako manghinaot nga sa kanunay nga ang matag usa ka nato nga makabati aning mensahe nga basahon nako sa kasulatan kay mao man ni ang magatudlo kanato. Ako manghinaot nga sa kanunay kamo madasigon nga mamati ani o bin nagabasa ba hinuon sa kasulatan. Kay ingon ani ang atong paglaom nga kung kita maninguha gyud pagpamati ani unya matinud-anon ang atong pagtuo dili kita mapakya sa ato ang gitinguha. Pinumduman nato na kita gyud ang magbuhat sa atong kaugalingong kaluwasan. Walay makahatag nato ani bisan kinsa nga tao. Sama nako ako, dili ko makahatag ani. Igo lang ko nga nagabasa sa mensahe nga kung dawaton nimo ni siya kinasing-kasing lig-on matinud-anon nga pagtuog lig-on nga ang matinud-anon nga kasing-kasing kini siya magpadayag o mahimo ka nga espirituhanon nga tao o mahimo ta nga Kristohanon. Kay doon na may patik ang mga Kristohanon, doon may patik nga Espiritu Santo, timaan nga kita iya na sa Dios. Maura na ang kalainan sa kalibutanon o sa mga tao nga espirituhanon, nga mga Kristohanon. Muna nga tinguhaon na to ang pagpamati gyud sa mensahe kay kini man mo ay maghatag kanato og kasiguruhan, paglaom, pag-abot sa panahon nga gitagal. Sama sa gihapon ako magaingon. Sa inyo makita diri sa ako ang pag-broadcast. Dili ninyo madungog nga nagapresentar ko og relihiyon, pundok o kinsa og unsa. Og nagaingon nga kami ang tinuod, kami ang husto. Ako ang husto o ako ang tinuod. Dili ko nagbuhat ana. Tungod kay ang mga apostolis nga nagasangyaw, ang ilang gisangyaw ang maayong balita, ang ebanghelyo bahin ni Kristo. O katong ilang gisangyaw sa unang panahon, mao gihapon ni ang ilang mao gihapon ni nagpadayon hangtod sa atong kapanahonan. O mao na nga kung kita modawat mo ta aning maong mensahe, masama ta atong unang mga Kristohanon nga makadawat og patik sa Dios, timaan nga kita iya na. Naipatik nga Espiritu Santo. Mo nang ikinahanglan jud ang tao mamati. Kay sumala sa kasulatan, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi katulamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan ngadto sa langit. Ingon ana ang kamatuoran nga angayan natong masayran. Kung saon man nato pagkasayod sa kaubuton sa Dios, kung dili ta mamati o dili ta mobasa, ang kabubuton sa Dios na ara aning kasulatan wala sa gawas. Wala na lain nga libro nga maggamit pa alang sa kamatuoran, sa pagtudlo sa kamatuoran, o wala na laing libro nga makahatag nato og paglaom. Kini lang balaan nga kasulatan. Mao ni ang atong paglaom. Kay ang tanan nga nasulat aning kasulatan gisulat aron ang tao kitang tanan makabaton og paglaom. Pinaagi sa ato ang pagtuo. Mao na nga ang tao nga walay pagtuo dili gid makapahimuot sa Dios. Mao ni atong timan-an og maayo. Kay ang atong pagkinabuhi aning kalibutan dili ta makabuhat sa kaubuton sa Dios kung dili ta masayod o pananglitan ato na lang kaugalingong hunahuna nga nagsalig ka nga nakaila ka sa Dios. Kay doon na may mga tao nga moingon, daghan mga tao ako na atubang nga moingon kana maghiskot kog bahin sa mga espirituhanong butang. Moingon nga kung ako magbuhat kog tinarong sigurado gyud ko nga iya ko ni Kristo. Iko tinuod na husto na imong gisulti. Pero nagkinahanglan lang ka ang masayad yung ka og unsa ang kamatuoran nagitudlo sa kasulatan aron makinabuhi nimo sa hingpit. Kay sa ato raman ang hunahuna sa hunahuna nato nga kung magbuhat ang matarong
nga iya ta ni Kristo tinuod nang kuana kay tinuod na nga pagkasulti. Pero daghan lang ta og makulangan ana. Kay daghan ta kaayo og angayan nga masayran. Unya dili na to na makuha ni bisan kinsang tao. Muna kang dili na ta magtuki ani nya maminaw na lang ka sa tao diha pakyas ang atong pagtuo ng bahina. Kay gipadayag gina sa kasulatan. Ug mao nang atong gikinahanglan nga ang pagsunod tanan sa nasulat kay sa atong pagkinabuhi unsa may atong mahimo. Unsa may atong nasayran wala. Ug mo ni ang atong gikinahanglan nga masayod ta sa kamatuoran. Ug mo ni atong mabasa diri sa kining mabasa nato sa unang Korinto nga atong mabasa diri nga kining kabahin nga kitang tanan mga himo nga mga Kristohanon unya si Kristo ang atong ulo. Mo nagipasabot diri nga ang tanan mga gibuhaton nagkalain-lain. May nagkalain-laing bahin ang atong lawas pero usara ang nagdumala ani. Ang buti pasabot. Nakita tanan nga nahiusa ni Kristo. Nalambigit ta sag usag-usa unya usara ang atong ulo. Sa espirituhanon nga bahin na siya ang giskutan. Ug mo ni atong mabasa paminawag maayo. Atong mabasa sa unang Korinto 12 Unang Korinto 12, Kapitulo 12, versikulo 12. Mao ni atong mabasa. Unya ang uluhan ani, usa ka lawas nga may daghang bahin. Mao nang ipasabot ani ang tanan nga katawhan sa Dios. Mao ni atong mabasa. 12:12 sa unang Korinto. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin ini, usar gihapon kini kalawas. Ang uban kanato mga Hudiyo, ang uban dili. Mo ni siya pasabot. Nga bisag daghan ta tanan kung mahiusa ta Kristo, usa lang nalambigit ta sa usag kalawas ug isa ang atong ulo. Unya naay man katakos oh. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin ini, usa ra gihapon kini kalawas. May usa sa espiritu. Ang uban kanato mga Hudiyo, ang uban dili. Ang uban mga ulipon ug ang uban usab dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu o kitang tanan nakaambit nakaambit pag-inom sa usa ka espiritu. Muna na usa na ta ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin, kun dili daghan. O mao ni gipasabot oh. Mahimong moingon ang tiil tungod kay dili ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Apan ang pagsulti niya niini wala maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ang mahimo mo og mahimong moingon ang dalunggan kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Apan kini wala maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibuok lawas pulos mata, unsaon man sa pagkadungog niini, ug kung pulos dalunggan ra, unsaon man niini pagsimot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalaing-laing bahin sa lawas sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kun usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa atong nasayran may daghang bahin ang usa ka lawas. O mo nagipasabot. Usa ka nato ang uban Hudiyo, ang uban dili Hudiyo. Pero kada kita tanan lambigit unya nahimong usa og si Kristo mo ang atong ulo mo siya. Sa 21, busa dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wala ako magkinahanglan kanimo. Dili usa makaingon ang ulo ngadto sa tiil, wala ako magkinahanglan kanimo. Gikinahanglan hinuon nato ang mga bahin nga atong giisip nga huyang. Kadtong mga bahin nga giisip natong dili kaayo mahinungdanon, mao hinuon atong giatiman pag-ayo. Ug ang mga bahin sa lawas nga dili angayan nga makita sa uban, gihatagan nato sa talagsaong pagtagad. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas wala magkinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ug unsa ka matahom nga bahin
wala magkinlan nga mo'y ato ang talagsaon, mo'y atong atimanon sa atong hunahuna. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas, wala magkinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. No nagkinahanglan ni parehas lang. Ang Diyos mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Gihimo sa Dios nga ingon niini aron dili magkabahin-bahin ang lawas, kundi ang tanang bahin niini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas magantos, ang ubang bahin magantos usab. Kung gidayeg ang usa ka bahin sa kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo og ang usag-usa bahin ini. Kitang tanan mo ni na daghan og lawas sa kalambigit pero nausa ta ka lawas pinaagi ni Kristo o si Kristo ang atong ulo. Mo ni siya gipasabot diri. Busa kamong tanan lawas ni Kristo og ang usag-usa bahin ini. O mo ni gipasabot mo na ni magibuhaton no. Dahil sa iglesia gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una ang mga apostolis, ikaduha mga propeta, ikatulo mga magtutudlo o katong naghimog mga milagro, katong gihatagag gahom sa pag-ayo, katong gihatagag hiyas sa pagtabang sa uban, katong gihatagag hiyas sa pagdumala o katong may katakos sa pagsulti lahi nga mga pinulungan. Dili silang tanan mga apostolis o mga propeta o mga magtutudlo, dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro o sa pag-ayo sa mga balatian o sa pagsultig mga lahi nga pinulungan. Sa pinulungan o sa pagsabot sa kalugan sa maong mga pinulungan. Busa tinguhaon ninyo ang mga hiyas nga labi pang maimportante apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Muna kita gipasabot nga kung nahiusa ta ni Kristo, daghabahin lawas, Hudiyo, dili Hudiyo, nahiusa ta sa usa ka espiritu. O mo na si Kristo ang atong ulo, mo na gipasabot. Muna, kano sa man ni mahitabo, kung kita natay pagtuo, gidawat na to ang ebanghelyo, mo na nga usa ka bahin sa lawas, nga mao ni atong mga gimbuhaton. Mo na masabtan kay nato siya. Ug mo ni siya, apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. O mo ni paminaw na to. Mo timan inyo, apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Sa 13 mo na ni sige pasabot to. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma. Samara ko sa saba nga ugong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Mao na ni siya ang labing importante sa tao. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel apan kun wala ako'y gugma. Samara ako sa saba nga ugong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Murag maingon nga way kapuslanan o wala sa gugma. O bisag may hiyas pa ako sa pagdayeg sa langit ng mensahe. Magpadayag ako sa langit ng mensahe. Makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag panghatag ko pa ang tanan nga ania kanako o ipasunog ang akong lawas apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ug mao ni ang sugo sa gingharian, balaod ni Kristo, higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kaya ang nahigugma sa iyang isikataw dili makahimog dautan.
Busa ang paghigugma mo ay katumanan sa balaod. Mo ni ang balaod sa espiritu. Dili ito mga sinulat o. Sa 4, mao gihapon unang Korinto 3:4 ta. Mo ni ang gugma mapailubon ug maluluyon. Dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapaytason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Kung na kay gugma, dili malipay sa baka kundili sa kamatuoran. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Ang gugma mo pailog, mutuo, mulaom, ug mulahutay gayon. Mao ni siya kung naay gugma. Kinsa may magbuhat ana, ang Dios na sa ato ang kasing-kasing ug siya mo ay maghatag og kusog. Mao na nga ang tao makabuhat gud. Padayon ta sa 11, mo ni atong mabasa o. Sa bata pa ako ang akong sinultihan, pagbati og panghunahuna binata. Apan karon nga hamtong na ako, di na ako magbinata. Ang atong makita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang apan mahingpit ra unya kini sama sa kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Busa kining tulo magpabilin pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niining mao ang gugma. Mao na siya. Ang labing dako mao ang gugma. Kay mao ni ang balaod sa gingharian. Igugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Bisan ang imong kaaway higugma ang imong kaaway. Mao ni sugo sa gingharian. Mao na ang balaod sa gingharian unya. Usaw na to na pagdawat pinaagi sa ato ang pagtuo. Muna kung kinihiyasan na ana sa tao mahimo tang mapuslanon. Ug dili ta mahadlok. Wala tay angay kadlukan kay ang angay kadlukan sa tao kung wala kay gugma sa imong isig ka tao kay mapasipalahon ka man. Unya ang Dios dili mahimuot. Mo na nga wala tay paglaom. Kung moingon ta nga kita na ay pagtuo, moingon ta nga kita'y Kristohanon, mo na gipadayag tanan. Kung walay gugma, walay kapuslanan. Inana ang kamatuoran nga gikinahanglan. Kay wala gyud makapahimuot sa Dios sumala diri sa Hebro. Sa Hebro 11, mo ning atong mabasa diri. Sa Hebro 11:6. Mo ning atong mabasa. Mo nang ang balaod sa pagingharian pagtuo. Mo ni gipasabot diri pagtuo. Ug mo ni gipasabot diri sa 11. Sa Hebreo 11, mo ni gipasabot. Tinaw kayo. Katong akong ibasa, kung walay gugma, walay kapuslanan. Bisig ihangat panghatag pa ang lawas sunugon. Kung walay gugma, walay kapuslanan gihapon. Wa ako'y kapuslanan no. Pagtuo, mo ni atong mabasa sa Hebreo 11:1 ngadto sa unahan no. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Ang kana atong gilauman nga makita kanang umaabot nga mga saad sa propesya. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon di kay mutan sa Dios. Di man na natuna. Sa karaang panahon ang mga tao sa karaang panahon pinaagi sa pagtuo sa karaang panahon di kahimutan sa Dios mga tao. Pinaagi sa pagtuo na sabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios o ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Muna tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios, ingon nga taong matarong, kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan
pinaagi siyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuha sa Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Sa 6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios, kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Mo nagikinahanglan unya mo ni gusto sa Dios nga kitang tao mangita kaniya. Magantihan ang tanan nga mangita kaniya. Mo naggugma pagtuo mao na ang gikinahanglan nga labing importante nga ato ang gikinahanglan nga mga hiyas nga atong makuha. Kay ang gugma mao ni kay ang gusto sa Dios nga mangita kaniya. Kay makakita gid ang tanang mangita kaniya mao ni gipasabot ri sa Buhat 17:26. Mao ni atong mabasa Nakita na to nga gantihan sa Dios ang tanan nga mangita kaniya. Timan-an nato nagmaayo. Mao na nga kinahanglan mangita taniya. Asa nato pangitaon dili sa gawas. Diri ra gyud nato na makitan sa sulod. Ug mo ni atong mabasa sa 17:26 sa Buhat. Mao ni ang atong mabasa Buhat 17:26. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan. Sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makita nila siya. Mo ni gantihan ang mga mangita kaniya. Mo nang aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makita nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Uno timan-an nato nga inigsangpit nato makadungog siya ug unsa ang atong gibuhat nakita niya. Diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok og nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunaon-naon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Ug mo na siya wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Mo ni siya ang nagsimba ni mga ignorante gitawgo. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunaon-naon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. O muna siya, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pag-ignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gipamatud-an niya kini, ngadto sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Mao ni siyang gisulti o gitudlo alang kanato. Muna, ang atong gikinahanglan pagtuo. Wala na ilaing ang mensahe, kaning atong gipaminaw, maoro ni ang gipasabot. Nadawato nato ni siya, pinaagi sa pagtuo. Na ang mga mensahe, gusto sa Dios nga kita mangita, ang tao mangita kaniya. Ug iyang gantihan nga kadtong mangita kaniya. Kay ang mangita, makakaplag, ug ang mangayo hatagan, ug ang magtuktok ablihan. Ingon ana ang kamatuoran nga angayan natong masayran. O dili nato na makuha sa gawas, walay makahatag natong tao ana nga maong kasiguruhan o kamatuoran. Kita na gid ang makakaplag ana kung kita mangita. Mo na nga sama kanako nga ako nga nagbasa. Nakabati mo unya mutuo ka ni usa gyapon ni makakaplag ka. Unya pagkahuman makat-on ka na pagbasa sa kasulatan para magasusi gyud ka sa hingpit ug unsay angayan nimong baton kay kita man gyud ang magbuhat sa kaugalingon natong kaluwasan. Una unsa man nato pagbuhat kung dili ta masayod. Mo nang kamatuoran nga nganong ang kasulatan nagasulti nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Kita gyud ang magbuhat ana. Ako usa lang ko sa magtutuo nga nagsulti sa kamatuoran ug maunay mga sugo
katungdanan sa katawhan nga dunay pagtuo. Kung mao na nga nakita niyo nga ngano nga nagawas ko aning programa tungod sa akong pagtuo. Mo na nakita ko ninyo din sa YouTube o sa Facebook. Tungod sa pagtuo. Dili na tungod sa akong tinguha nga nakat-on ko ni kahibalong akong kaugwalihon, dili ni siya. Tungod sa pagtuo, mao na siya nga nganong mabuhat sa tao. Dili ni makuha sa tao o walay tao nga makahatag kanato ani. Kay sama sa mga katawhan sa Dios sa sinugdanan, dili nimo makita nga dunay awtoridad gikan sa tao nga ilang ipakita nga doon na sila mga dokumento nga ipakita nga sila nagpamatuod nga sinugo. Pero dunay nagpamatuod nga siya sinugo sa panahon ni Apostol Pablo. Kinsa may naghatag. Gitagaan siya sa mga pari o mga sulat katungod aron paglutos, pagdakop sa mga sa dalan, sa mga Kristohanon. Muna nay sa tao awtoridad nga naa sila gunitan. Pero sa espirituhanon nga bahin wala. Muna sila tanan nga mga tao nga nagsulti sa mensahe sa Dios kadtong nag-una nato. Unya kita igo lang tang mudawat ani pinaagi sa pagtuo. Ug unsa po'y ipabuhat ani kinahanglan pud nga buhaton nato kay mao man ni ang kamatuoran nga gitudlo sa kasulatan nga angayang buhaton sa iyang katawhan. Mao na nga nagkalain-lain, mao na nga pwede ta makasulti bisag unsa ka nga bulok sa tao, may Hudiyo, ang uban kanato Hudiyo, ang uban dili. Mao na nga gitawag ang tanang tao pinaagi sa maayong balita aron magasulti sa kamatuoran sama sa nakita niyo karon. Ug mao nagisulti ni Apostol Pedro sa unang Pedro nga gitawag kamo gikan sa kangitngit aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Kano sa man nato mangkon pinaagi sa pagtuo. Ug mao nang gitawag og gingharian sa mga pari ang tanan nga mga tinawag ug mga pinili. Gingharian sa mga pari og magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Si Kristo lang ang pangulong pari ug ang iyang pagkapari wala na niihatag ni bisan kinsa. Mao na nagpadayon siya pare siya hantud sa kanturan. Kinsa ang gidumala? Kani tanan mga tao nga tinawag o mga pinili pinaagi sa mayong balita. Mao na mabasa nato sa kasulatan. Kung nasayod ta nga ang kasulatan dili gini siya masayod. Pero ang tanan nga mga pasidaan sa katawhan sa Dios nga mao na matkunan mao na nga ang katawhan sa Dios makailag yun sa mga tao nga iya sa kalibutan. Basta maghingpit ka na, makabaton ka na sa tanan nga gikinahanglan sa tao nga mao na nga manghihiyas nga mudagaya kanato. Mahimo tang mapuslanon ug dili kita matarong. Mao na siya ang tinuod. Kay ang Dios sa mo inasayod kung kinsa ang iyang katawhan. Sumala sa gipadayag sa kasulatan. Tungod kay ang Dios mupuyo man ngadto sa mga tao nga dunay pagtuo. Magpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Mao na nga walay bisan usa ka tawo nga tagagawas nga nasayod sa katawhan sa Dios o nakaila. Ang Dios lang mismo mao'y nakaila siyang katawhan kay nagpuyo man siya pinaagi sa iyang espiritu sumala sa kasulatan. Mao na nga sa ako nakita mahimo lang kayo nga moangkon ta nga Kristohanon. Sayon kay pag-angkon nga ako Kristohanon. Pero dili ka siguro Kristohanon kapangutan na imong kaugalingon. Nagasusi ka ba sa kasulatan? Gitudluan ka ba sa kamatuoran o nidawat ka ba? Mo na nga ang tao mahimo lang mo angkon-angkon. Pero ang Dios nasayod sa atong kasing-kasing o gunahuna. Mo na kung panalitan ikaw mo angkon ka nga dunay Kristohanon ka. Ginahangan makasubay ka sa kasulatan o makatubag ka sa husto nga pagtubag. Sama sa giingon ni Apostol Pedro nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag kung dunay magpakasayod kaninyo sa inyong gilauman. Unsa may atong gilauman sa mga Kristohanon? Kining kasulatan. Mo na nga andam ka pagtubag.
Kung mangutanan nimo nga nganong nakristohanon ka, nganong nabunagin ka, natawo ka pag-usab, kinahanglan na hibalo ka sa kasulatan. Kaya kung wala ka masayod, mahimo lang ka nag-angkon-angkon, pero wala ka masayod. Mao na nga dili kita makapakaroon atubangan sa Dios. Mo nag-iingon sa diri sa Episo, giingon diri nga ayaw limbongi imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka sa Dios. Tanaw na ko di sa Episo ug Galacia. Mo ni atong mabasa diri. Nga kung moingon ta nga Kristohanon ta, kung saan man nimo pagpamatuod ug kung saan man nimo pag siguro nga Kristohanon ka. Ug mo ni ang atong mabasa sa Galacia 6. Umo ni siya. Paminaw mayo. Mabasa na to diri sa Galacia 6, Kapitulo 6, versikulo 7. Muni ato mabasaw. Ayaw limbungi ang iyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Dili ta makalimbong sa Dios, kay nasayod siya sa tanan. Nasayod siya sa hunahuna sa tao. Diyosisa niya ang kasing-kasing sa tao, ug mao na nga pinaagi sa pagtuo na sayran niya, mao na nga ang Dios nagpuyo, pinaagi siyang espiritu. Mao na nga mugingon ta nga kita Kristohanon kinahanglan andam ka pagtubag. Andam ka magpakita nganong na Kristohanon ka, kinahanglan na sayod ka ug asa ka musubay ana. Kay kumuangkon lang ka nga Kristohanon dili pwede ayaw limbungi ang imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka sa Dios. Iman ana to nagmayo ang gisulti niyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ug mao ni gisulti. Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. Ug mo ni paminawa ug unsa maani. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nung mo na siya. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nung niyang mga tinguha, gikan ini maani niya ang kamatayon. Mo nang di ta kalimbong sa Dios. Balikon ako. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas nung niyang mga tinguha, gikan ini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kung magbadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayong ngadto sa tanang mga tao, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Mo na nga di kita makalimbong sa Dios. Mo na nga kung muangkon ta nga Kristohanon, sama nimo nga ikaw namati karon. Kung pangutan-on ka Kristohanon, kinahanglan andam ka pagtubag. Kaya mo na gisulti ni Apostol Pedro, kinahanglan andam kamo sa pagtubag sa buot magpakisayod kaninyo sa inyong gilauman. Una sayon kay pag angkon-angkon. Pero hinumdumi, walay tao nga makahatag nato ana. Dili gid nato na mahimo sa atong kaugalingong pangisip. Dili nato mahimo kaugalingon natong paningkamot nga mobasa ta diri nga napadi tay lain nga gihunahuna. Hingpit nga pagpaubos ug unsa ang gisulti sa kasulatan diha ra tataman. Dili gid siya mausab ang kasulatan. Mo nang ang uban basahon ni nya pagkahuman mangita sila og laing libro aron ipamatuod nga mosaksi itong libro pero di gina magamit. Unsay giingon ni Kristo? Wala ako magkinahanglan pagsaksi og tao. Apan gisulti ko lang kini aron mga luwas kamo. Ambot masabot na kanang mga libro nga sinulat sa tao mao na buot masabot nga musaksi, wala na magkinahanglan. Ining kasulatan ra diri ra tataman. Mo na atong timan-an og maayo. Mo na nga sama sa akong ginakaingon. Dili na ninyo makita, dili mo makakita diri nga dunay gidala na kong pundok, nagpailami nga naami mo una, wala. Ang gipresentar kanunay sa katawhan sa Dios, kini lang mensahe.
Kining ebanghelyo, kining maayong balita, maura ni ang gisangyaw sa tanang katawhan sa Dios gikan sa panahon sa ilang mga buhat ug hangtod karong panahon na gisulat ang ilang mga buhat ug mao na hangtod karong panahon na sila gihapon ang nagtudlo kanato pinaagi aning kasulatan. Sila ang mga sinugo sa Dios. Igo lang ta mudawat ani. Igo lang po ta musulti ug unsay ato ang na ibaluan sa pagbasa. Kung unsa ang atong nabasa diri mao ra po ang atong isulti ngadto sa atong isikatawo. Kay mao nagihatag ni Kristong panag-ingnan. Nga wala ko magsulti sa kaugalingon kong pagbuot. Ang akong amahan nga nagsugo kanako mo'y nagsulti kung unsa ang akong isulti sa kalibutan. Og ang akong nabati gikan kaniya mao ra pod ang akong isulti sa kalibutan. Mao po na kung kita og unsa ang atong nabasa diri, mao ra po na ang atong isulti sa kalibutan. Dili ta makadugang ani. Mao na ang tinuod nga angay huptan sa tao. Mao na sama kanimo nga ikaw nakabati ning maong programa, gikinahanglan nga panahon na ka nga magaukay sa kasulatan alang sa imong kaugalingon nga kaayuhan. Kay sama aning pagbasa nako. Daghan ang makadungog ani. Ako nakadungog, kamo diha nakabati. Muna bulahan ang mubasa ug ang namati basta mutuman sa nahisulat. Matag litok ani nga akong gibasa, ang matag usa kanato nga namati gitagsatag sa tapagsulti ug gitagsatag sa tapagtudlo. Kay kining kasulatan mao ni ang magtudlo sa kamatuoran. Kung naana ang pagbadlong ug pasaway, gitagsatag sa tapagsaway ug magsusi ta sa atong kaugalingon ang mga pagsaway usa ba ka nga gisaway. Ingon ana ka simple ang pagpamati sa pulong sa Dios. Wala magkinahanglan o kinaadman sa tao. Dili maggamit ang kinaadman sa tao. Kay ang kaalam ning kalibutana binuang alang sa Dios. Kay dili gid magamit ang atong kaalam ning kalibutana sa pagkabuot sa kamatuoran o kaluwasan nga angayan natong madawat. Dili nato na makuha. Muna ang mahitabo kung ang tao mosalig lang ta sa tao, wala gid kay paglaom. Muna nga nagsigigi kog awhag ninyo nga basa gid mo sa kasulatan. Kay gawas ana wala nay lain. Dining kasulatan mao gini ang magtudlo sa kamatuoran. Muna kung doon na kanay pagtuo nga matinud-anon, mupadaya din siya kay ang kasulatan muganti sa tanan nga mangita kaniya o gibuhat sa Dios ang tanang kaliwat sa katawan, ipagpuyo sa mga dapit o mga utlanan nga ilang gipuy-an o sa pamasin nga mangita sila kaniya. Apan ang tinuod ang Dios dili layo kanato kay kita naglihok nga mao kita. Mao na nga ang tanan natong gibuhat nakita sa Dios. Ang tanan natong gipanulti nadungog sa Dios. Ang unsa ang sulod sa atong kasing-kasing nasayran sa Dios. Walay mga butang nga tago gikan sa Dios. Tanan dayag. Mao na nga gibasa nako nag-ingon dito Galatias 6:7, ayaw limbongi ang imong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong ka sa Dios. Dili ta makalimbong sa Dios bisag unsaon. Mao na nga kanang atong gipanulti nga walay pulos. Ato ang dawaton ang tanang mga nilugdangan ana. Kay kanang gisulti sa kasulatan ang tanan mga sulti nga dili matarong mao nang sa gubangon gyud na sa tao. Ug mo nang giingon ni Kristo sa 10:36, 12:36 sa Mateo, hinumdumi sa adlaw sa paghukom. Ang matag walay pulos nga pulong nga inyong gisulti mao niya gamiton sa paghukom aron mailhan kamo kung sad-an ba kamo og dili. Mao ni gamiton kanang atong gipanulti nga walay kapuslanan. Kanang atong gipanulti nga sukwahi sa nasulat. Mao nay gamiton sa Dios paghukom kanato aron mailhan kung kita sad-an ba og dili. Mao na nga wala gid tay ikatago sa Dios, mao na gikinahanglan nga hingpit ang pagpaubos. Walay makuha ang tao. Kay ang kaalam sa tao atubangan sa Dios binuang. Ug mo nang gipadayag sa kasulatan nga walay kapuslanan. Gihimo sa Dios nga kapuslanan. Kay sa iyang kaalam mo ipagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman.
Mo ni ang uban nagtuo sila nga nakaila sila sa Dios, pinaagi sa ilang pangisip, pinaagi sa kahibalo nga kalibutanon. Dili gyud ta makaila sa Dios ana bahina. Dili gyud ta kaila sa Dios pinaagi sa atong kaalam aning kalibutan na. Bisag huptan pa nato na tanang propesyon aning kalibutan na aron pag-ila sa Dios dili gyud na magamit. Mo ni atong timan-an og maayo. Ang gahom sa Dios dako kayo. Ug ang tanan nga buhaton sa Dios dili gyud matukib sa tao. Mo ni timan-an natong maayo. Nga wala gitay maghimo sa atong kaugalingon. Kana maghunahuna ta nga kita naay kahibalo. Gisanta kanunay na sa kasulatan. Nga ang tao nga naghunahuna nga siya na nahibalo sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay ni mga masayran. Mo nang kinahanglan magbasa ang tao ni kinahanglan wala kay sayluhan, kinahanglan og unsa ang gisulti niya isulod gyud na imong isip. Aya gyud paglaktaw ana nga imo ng sayluhan. Unya mangita lang kag bahin nga imong gamiton. Wala ginay siya kapuslanan. Ang tanan nga gisulat diri kinahanglan magbasa nga dili nimo laktawan unya kinahanglan imong tuhuan ang tanan. Kanang ipabuhat o dili ipabuhat. Tuhuan na pagtuo nga di ko buhat kay di na ipabuhat sa Dios. Mutuo ko nga ipabuhat sa Dios, buhaton ako ni kay nagtuo ko nga ipabuhat sa Dios, ituo ko ani. Tanan nagsukat sa pagtuo. Muna nga kinahanglan gyud kang mamati sa hingpit. Mo bitaw nang moingon ko paminawa kay mauni ang mensahe nga gitudlo nato. Hinumduman nato ang una na kong gibasa gitagaan mga hiyas bisan unsa. Pero usa ra kalawas. Nalambigit sa usa kalawas. Kitang tanan. Kinsa man ning mga tawhana kaning mga tinawag sa Dios, kaning mga pinili kadtong namati og nituman. Kadtong gipatikan sa Dios sa Espiritu Santo, kadtong nahimo nga mga Kristohanon o mga tao nga espirituhanon. Mao na siya nalambigit sa usa kalawas. Unya si Kristo ang ulo. Mao nang inigsulti, dili gina sila magkasumpaki kay pag makabati na siya sa mensahe nga gikan yun sa kasulatan nga Espiritu Santo gid mismo ang nagasulti. Batiyo na siya og kadasig ug kalipay. Makabati siya nga Espiritu Santo to. Tungod kay ang nagdumala kaniya usa man ka espiritu. Mao nay kamatuoran nga angay natong masayran. Ug mo nag-ingon nga katong wala espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Unsaon man nato pag-angkon. Hinumduman nato ang kaalam dili manggilabot sa mga makasasala. Mo na basahon nimo ang imuhang kaugalingon. Mo na kanang sa Galacia 19 ngadto sa 21 mo na ibasaha. Ya susiha imong kaugalingon. Basahon nimo na balik-balikan na Galacia 5:19 nya susiha sa imong kaugalingon. O dili ba ka usaan na nga na nahimutang anang nasulti diha. Galacia 5:19. Imo susihon na imo kaugalingon. Ayo limbungi imo kaugalingon kung dili imo ginanghatagan og importansya. Kung naa na nimo mo ni giingon sa kasulatan, ang kaalam dili manggilabot sa makasasala. Og dili gid siya mosulod sa huna-huna sa mga bakakon. Muna kung naa nimo Galacia 5:19. Muna ang kaalam kay balon nahibalon tag kinsa ang kaalam. Si Kristo ang gahom og kaalam sa Dios. Muna si Kristo di gid masulod sa hunahuna sa mga makasasala. Og dili gid siya mosulod, dili siya manggilabot sa mga kasala. Wala siya pakialam. Dili siya manggilabot kanang ibaliwala ka wa kay kwenta. Og dili gid siya mosulod ngadto sa hunahuna sa mga bakakon. Nya unsa may maani nimo? Nga moingon ka nga kanang pagtulon ani mo Biblia lang di na mao. Mao nay kinahanglan nga isulod nato sa atong isip. Kay dili ta makalimbong sa Dios timan-an nato nagmaayo. Mao na nga ang tao maghunahuna ka nga maalam. Unang Korinto 3. Mao ni ang giba pasabot diri. Sa unang Korinto 3, mao ni ang atong mabasa diri. Unang Korinto Kapitulo 3.
ug mao ni paminawa ug unsa ang gipadayag diri sa kasulatan. Mao ni Unang Korinto Kapitulo 3 versikulo 18. Paminawa unya, ang imong kaugalingon sama nimo nga naghupot kaning kasulatan. Paminawa. Kinahanglan unay magdimbong siyang kaugalingon kung ang usa kaniyo naghunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Paminawa. Kinahanglan unay maglimbong siyang kaugalingon kung ang usa kaniyo naghunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Mo nang walay ayaw limbongi ang imong kaugalingon ingon nga makalimbong ka sa Dios. Muna kinahanglan walay maglimbong siyang kaugalingon kung ang usa kaniyo naghunahuna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan. Ang sunod unsa man, kinahanglan magpakahungog siya aron mahimo gid siyang maalamon. Kay ang giisip niining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa gingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon pinaagi ra sab sa ilang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Muna magamit ba ang atong kaalam ning kalibutan? Wala na siya gamit. Unya naghunahuna ta na nakailat ta sa Dios tungod sa atong kaalam, naghunahuna ta siyang nasayod ta. Ang tao nga naghunahuna nga nasayod sa pagkatinuod, wala masayod sa angayan niyang mahibaluan. Kinahanglan mo dawat yun ta aning nga mao nga mensahe. Kung buot ka nga mahimong hingpit. Pero kung doon na kay lahi nga pagtuo, bakyas ta. Usara ka mensahe ang gikinahanglan, kinilang nasulat. Mao ni nga dili nato ni mausab, dili nato ni masaysay, dili nato ni madugangan. Walay makasaysay ani. Mao ni timan-an natong maayo. Mo nang sa gibalik-balik ko ni nga sulti, sa kadaghanon sa mga tao nga akong gikatubang, wala pa ko'y tao nga mutuo anang ingon, apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagsulti minanduan sa Espiritu Santo. Wa pa ko'y tao nga nasugatan nga mutuo ana. Sa ditsong istorya, wala pa ko'y tao nga naatubang nga mutuo aning kasulatan. O mo na makita niyo, sama ang pagsugo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o himo ang tinunan ang tanang katawhan. Unsay sulod sa una-una ng mga tawana nga inigbasa nila na usa siya ang gisugo. Ngano gisulti ko na? Sa pagbasa nako sa una, nagtuo ko nga usapod ko ang gisugo. Pero pagbalik na kong basa, walay bisan usa nga tagagawas nga gisugo ana nga panglakaw. Ang gisultihan ana kadturang napulog usa ka apostolis kay patay naman si Judas ana. Mao na iyang gisugo pagpanglakaw sa tibuok kalibutan. Mao na kanang mga tao nga naghunahuna nga sila mo gisugo pagpanglakaw, tanaw ang ipanudlo og mao ba ang nasulat. Mao na timan-an nato og maayo. Ang kasulatan dili gini masayop. Gipasabot yun na sa kasulatan. Ang mabuhat sa tao, igo lang hingpit nga pagpaubos. Igo lang yun tang mamati ani og mutuo og mutuman. Ang napulog usa lang katinunan mo igipagsugo og panglakaw. Og si Apostol Pablo ulahin naman tong gitawag. Maura na sila ang gisugo og pagpanglakaw ug mao ni sila gihapon hangtod sa atong panahon nga sila gihapon ang nagatudlo kanato ani. Mao ni nga dili ni siya masaysay. Sa ako nang gikaingon kanang mga tawo nga naghunahon nga apil sa paglakaw, mo na sila nagasaysay. Mo na matubang nako ng mga tawo na basahon nako na siya, ingnon ko nga wa ko kasabot. Unya ingnon ko nga naghubad-hubad lang kuno kung akong kaugalingon. Tanaw ra ng mga taong masalaypon. Ang ilang mga buhat nga sayop, ikaw nga nagasulti og tinuod. Ikaw pa'y ingnog bakakon. Matuman gina
kay si Apostol Pablo mismo nagsulti. Giisip ni nga mga bakakon bisag nagsulti mi sa tinuod. Kinsa man na ang nag-isip nga bakakon, kadtong mga tao nga bakakon. Unya ang ilang mga buhat nga dautan, ilang itrapo sa imuha. Munang kapila daghan ang mag-ingon sa kuha nga naghubad-hubad lang kuno ko. Sila mo'y nagbuhat og hubad-hubad sa kasulatan unya ila nang ipasangil ngadto sa mga tao nga magbarog sa kasulatan. Mao na ang tinuod nga angayan nato ginang mahibal-an. Kay kung makabarog na ka, makabarog na ang tao ani, dili gyud ka madala sa panglimbong sa yawa. Mo na timan-an natong maayo. O kinsa man ang mga tawhana nga nagasulti ana kana nagasupag ani. Mao na nag-ingon mga protestante nga ang dili sakop nila musupak sa ila ang kasulatan mismo ilang gitawag protestante kay nagsupak man silang pagtulunan kay ilang pagtulunan wala man sa kasulatan. Mao na nagsulti sila sa mga butang wala nila masabti. Mao na angayan nato na masayran sama kanimo kung ikaw magtinguha kapag kabot sa kamatuoran makita sa Dios nga kita matinud-anon ang Dios mupadayag o hinumdumi nga iyang gantihan kadtong mangita kaniya. Mo na madawat ang mga ganti. Ganti ba aning kalibutan nga sama aning gitawag nato mga material, bahandi, salapi, mga kabtangan. Kaya mao na akong mabati sa mga kalibutanon. Nga gipanalinginan ko sila kuno sila mo lang ni asenso. Ingon ana ang kalibutanon nga panghuna-una. Pero ang mga espirituhanon nga gisulti sa kasulatan nga panalangin dili mga butang nga material aning kalibutana, kundi ang mga butang nga gitagana sa Dios sa umaabot nga panahon. Nga dito maghari ang katarong uban sa Dios sa kalipay kalinaw nga walay katapusan hangtod sa kanturan. Mao na ang mga panalangin gigisaad sa Dios madawat sa tanang mga tao nga mutuo o mudawat. Og dili lang ko kutob ako manghinaot nga kamo nga nakabati ani i-share niyo ngadto sa inyong mga kaila, mga parente, ginikanan, igsuon sa tanan niyo nga nakaila. Kay para po sila makabati aning maong mga mensahe nga akong gibasa aron makaambit po sila o mutuo sila o makabuhat sila sa ngayang buhaton. Kana lang ang gikinahanglan. Kay sa pagbuhat ninyo ana dako na kay mo og gikatabang sa pagsangyaw sa kamatuoran, pagsangyaw sa maayong balita aron ang tanang tao masayo dinhi. Mao nang atong gikinahanglan. Og ako mo hinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kahunahuna og kasing-kasing kini mao mensahe karon nga akong gibasa aron kini mao na kanunay magaamping o magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kung maghari unta ang Dios kanunay sa atong kinabuhi matag adlaw aron makabaton kita og kalinaw kanang kalinaw nga gisulti ni Kristo nga nagaingon ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ikahatag aning kalibutana, ihatag ko kaninyo. Mao na ang kamatuoran nga dili ikahatag sa kalibutan. O magsangkap unta siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Og sama sa gihapon ikaw nakabati, buot ka bang mabulahan o hinumdumi ang mga tawo bulahan kadto rang mabasa o mamati basta mutuman sa naisulat. Og dili lang kukutob ninyo higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka natong tanan og hangtod na pod. Sa sunod gabi makita ko nyo sa live sa Facebook gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.